Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw ka natong tanan, no? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, part 16 sa awit sa Lilo. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kong upload ning maong drama. Og nanghinapos na dai ni mga ka-DJ, mga ka-listeners ning drama awit sa Lilo og di ta maglangan ato ng sugda ning atong sugilanon og salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Nanang pulang buwan. Minahini nagsapaw sa puting buwan. Oh. Itambong mo sila sa baba sa bulkan! Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ni abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon. Oh, doon na lagad ang pulang buwan sa puting buwan. Marlon, pagbata. Marlon. Aliana? Oh, nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Aban pa sa ilo ako. Nga dili ka na makabalik sa ibabaw mong kalibutan. Unsa? Huwag ka na ikahong nga mupuyo sa imong kalibutan, Marlon. Aliana! May migimaw na sa tubig! Mauna ka na imong gipangita nga isla, Marlon. Ug mauna sa ka na ang akong katapusan. Ang isla Regina. Dili! Aliana! Kakusog sa lilo! Nanang awit ni Aliana! Aliana! Magkita na nako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon sama sa labing lawom nga dagat diin adunay laing matang sa linalang nga malinawng nagpuyo. Awit sa Lilo. Tagsulat Generica Vidal. Direksyon ni Alex Repulyo Lara. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Mga tulob ug kasikas Aldwin Nakurda. Recording editor John Lloyd Cabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN Drama Awit sa Lilo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Awit sa Lilo. Ay. Sa maning itom kayo nga nagpaingon din sa akong DJ Lax. Kusog kayo yung paglangoy. Uy! Dili! Iho ka na! Dakong iho! Ako gidang yung rumbo. Mulangoy ko pa doon sa ilaw. Nara siya. Maklaro na ko siya sa ibabaw. Ibalik siya sa agi. Ako gid ang tuyo itong mong ihuda. Gigutom tingali to siya. Mulangoy ko paingon sa ilawang pagyod. Si Aliana. Hain naman ka siya. Ganong di naman siya mapaduol ako. Aliana! Uy! Naanasa ng iho sa akong luyo. Gusto niyo siyang kaon ako na. Sige. Magpatay ta karon. Ang akong hanting nga bato. Muni kong ipatay ni mo. Naro siya. Mituyok na siya na ako. Sakda pa na ko na karon. Tuwan ay, mituyok na siya. Paduong na siya na ako. Ni ada siya. Oh,
Ah! Ah! I- Daddy. Wa pa magid mabalik si Marlon. Kung dili siya mabalik, mapugos gyud ko sa pagdispatsar na nangyang apuhan o gigala. Dad, imo bagi sa lampat yun? Mao ka na, Bia. Pero, di gyud ako mapatay. Ang mga tao sa kapitan ang mabuhat ninyo. Pero Dad, murag luoy man sila. Dili mahimo nga maluoy kanila. Ang importante karon, mao ang sirena ug ang mga bato sa Isla Regina. Nagtuo ko nga dunay koneksyon ang sirena sa mga bato sa Isla Regina. Kung makuha nato ang sirena, posible nga makuha usab nato ang mga bato sa Isla Regina. Pero, basin doon na hitabo nga dili maayo kang Marlon sa ilawom sa dagat, Dad. Basin ko na disgrasya siya. Kagusog na mo langoy ng iho ha. Layo na kayo nagdaptan. Usam ning... Uy! Usa na hayag sa unahan. Bahala na ni. Mamuhin ako sa iho. Uy! Hayag di ka nang nasa unahan. Pero na inaglihok. Nga murag lilo. Lilo gid ka nang paingon sa ilawom nga ngit-ngit nga bahin sa dagat. Unsa naman kaning dapita? Unsa niya ako nakita? Pero layo-layo pa ka ng maong lilo. Si Aliana. Hain mo ka si Aliana. Aliana! Hain ka, Aliana! Uy, unsa ba ron? Mura maghuni ka ron. Awit ka ron. Awit kita. Murag gikan na ng lilo nga nasa unahan. Uy, unsa man eh? Inanay kong naanod paingon sa lilo nga nasa unahan. Murag awit ka ron ni Aliana. Dili. Bituyok ng tubig inidapita. Lilo yung ganang nasa unahan. Lilo yun. Kilala makapalayo ko nining maong lilo. Sandang di pa kong mabirap sa bakba nini sa ibabaw. Dili. Aliana, tabang. Ay kong ipasuyop sa lilo. Tabang, Aliana. Kisuyop ko sa ilawom. Dili. Kinang na makabuwag ko ining maong lilo. Dili ko makabuwag sa lilo na. Mandagi ko sa ilawom. Kung naman? Naman na ba DJ ang butanganan Lax sa Remix. Chief, Gamay na lang ang kuwang. Mahimo na kining tangkal sa sirena. Pero madadyo ka ni Marlon ang sirena nga gabi naman. Unya, wa pa man gyud siya mabalik. kinahalang mo balik siya. Kay mamatay ang tiguang og si Kaloy kung di siya mabalik. Oh, ingna lang ko. Kung kanus anako ipapatay ka ng duha. Law namang gabi, oy. Pero pa siya mabalik si Marlon. Wala, Lola. Maaning lang yung tayo ni. Ayaw ka balaka. Dili, man kuno sakit ang kamatayon nga ipahamtang sa mga okoy. Pero, doon na bawi ka matayon nga dili sakit, Lola. Pero, kuan, kung mamatay na tao, dili na ta sakitan. O sa ayaw kahadlok diha. Tapos
Pusil lang ko sa ulo la, no? Aron, usa lang kabala ba? Mabungog na ko. Ug dili na ko kay bao nga patay na ko. Bitaw na. Sige, papusil na lang sab ko sa ay sa donggan aron mabungog ko diretso. Pero, hindi pa ko gusto mamatay, Lola. Kaya wala pa ko magagkita sa akong liwat. Naon na, ipaunsa man na nimo. Nawa pa man mabalik si Marlon. Nasaan ba sa tungi ang mission, Lola? Laliman ka? Managat kag Serena? Pero nga kung kikabalakan mo si Marlon, buhi pa ka nga kung apo karong mga takna. Uy, ala, saan naming dapitan ako ni Mutangan? Kadag ko sa mga batuin gapita. Kangit-ngit. Patay na ka ako? Wala gid. Ni adig ko sa kinahilag magbahin sa dagat. Nadagi ko sa liluin gapita. Okay. Yun na. Di mo na ako malihok ang akong lawas. Nga naman mura mo kong nalubong. Nalubong ka ako? Mura nabalian kong bukog. Kangit-ngit gining dapita na. Mulangoy ko paingo sa ibabaw. Sa mali. Magtunay dunay nagunit sa kuntil. Di yun ako maibot. Ngalo ni. Ala! Unsa ni? Impyerno na ni? Kaniya naman si Satanas? Panahon lang ang mga matay na mo. Unsa? Hoy, Lola! Bangon niya! Parang mamatay na ka. Manel sa manel. Nganong giharas naman sa minimo, Jo. Patyo na mo. Busa dali na mo. Ari na lang kusod sa payagpatya. Agusap! Anin lang may buki sa ojo? Imay mo! Nagtumusta please, may bayon. Ipagain ni boss. Hoy, kamo niya! Tabangi sa ko ninyo nila. Atong kuruyo ning duha ka buhok. Nga patyo nun. Kay gain ni may bayon, dali na mo! DJ Rex. Di ba ako mabirang ako til? Sa kaning nakagunit ini. Ngit-ngit kaning dapita. Sa kaning dapita. Dili may mong magtugay ko din sa ilawom sa dagat. Mamatay si Lula o si Kaloy. Kundi ko makabalik sa isla ba o. Isdangas! Sumapat yun lang ati ka! Ay, abo na mo eh! Ito na rin pag-apos mo! Hinirayan sa goy! Kadali naman may makaigyas ko, kagigaid naman may ninyo yun yung kahoy dapat sa baybay. Kain ka ng pusila na lang, Beo. Naman. Kamala ka, Lola. Ano matay magiging kamong karon ba? Inigsidlak sa adlaw. Tigid ako badaog birang ako til. Lisan ako makita kung nung siya nakagunit ini. Pero wa sa maglihok ang nagbaak sa kuntil. Oh, uy, kahayag. Unsam nang hayag sa unahan. Oh, ang hayag nagpaingon din sa kunay mutangan. Usa makana.
Anam nagkahayag ining ako nahimutangan. Oh, usi. Dili! Bagang duot ka na sa mga dagkong jellyfish! Nagsiga-siga sila nga nagpaingon din sa akong nahimutangan. Dili ni mahimo nga mabdan ko nila din sa akong nahimutangan. Boy! Kahayag na sa... uy, dakong batom dining nakaipit sa akong mga tiil. Dakong pato. Kinalang mapiran ako akong mga tiil. Ang mga jellyfish, doon lalagid sila. Kinanglang maibot ako akong mga tiil. Tanawa. Apit na mo sidla kang adlaw, Lula. Kaloy. Pag-ampo na mo diha sa inyong gigairan. Nga mahawas nas dagat si Marlon uban sa Serena. Ayaw na lang og saba-saba diha. Andam na me. Kung si andam na mo? Andam na may mamatay. Mo ba? Sige na, patiyan na. Ayaw sila kagita, Lola. Oy, kahapon ba taong kung gusto mabuhay, Lola? Ayaw taong sila dali-dalian ang atong kamatay. Ay, paunsa pa man nimo nga mamatay naman kita. Pagampol lagi niya, Lola. Nga butungan na diya sa baybayon siya, may Marlon. Marlon! Ay naman ka, apo ko. Balik na doon. Abay, Marlon! Marlon! Balik na yung taon, abay. Ay, ayaw taon, may ibabatay, abay. Abay! Salamat. Salamat nga nakalikay ko sa bagang duot sa jellyfish. Tuwa na sila. Nag-anap nagpalayo. Niining dapita nga nahimutangan ako. Gusto, kailangan makapaibabaw na ko. Doon lang hindi ko. Doon lang ko sa ibabaw. Nianam nagkahayag ining bahinas dagat. Yan ko sa ibabaw sa tubig. Linaw kayong dagat. Pero wag ko yung makita nga isla. Naunsa naman ka sila si Lula karon. Basin kung doon na igibuhat nga daotan sila si Sir Philip. At saon min ako. Kinalang may madako sa akong pagbalik sa isla. Kay mamatay gihapon sila kung di na ako madda si Aliana. Unsa na? Ana? Misidla kang adlaw, Lula, Kaloy. Uwa pa gyud si Marlon. Ano tayo mahimo, ada. Patay na gyud may karong adlaw. Maluoy taon ka, Sir Philip. Ayaw taon ni Patihaway. Noon sa bangka. Nalimot ka nga nakatabak man sadbi sa imong pag-ikyas di ka sa Isla Reina nga nalunod. Unya, nakatabang sa bisa diyang kilamoy ta sa higanting isda. Maraman ng mga taong dili makamaong mo tanaw utang kabubot. Hilom! Deming mo tabi. Bitaw! Kay patyon na good me. Unsa naman, Sir Philip? Patyon na nato ni mga tawhana. Ay, kay... Patyon to sila human sa 5 minutos. Gamay na lang. 2 ka minutos na lang. Muhagyo lang kung laing 5 minutos, pus. Hangyo, Kaloy.
Puslan man nga mamatay aw. Unsay langan. Ay, usat bang sultihan na lulawi. Ay, sir. Ang iyo lang, sir. 10 minutos lang, sir. Paingo na lagi din ni siya, bay Marlon. Sige na. Saan ngayon ako pagbalik sa mong isla? Huwag mong ko'y giya. Huwag ko'y nakitaan bisan gamay nga isla. Ni ako sa lapad nga dagat. Oh. Uy. Unsa man ni? Di na ko makapalayo sa nagtuyok na lilo. Ah, nagtuyok-tuyok lang ko niini. Ug nagkaduol ko sa baba. Dili. Kinahanglang maning kamot ko. Ah! Ah! Ay, nagkakusog maning lilo. Ano may? Oh. Uy. Naanang awit ni Aliana. Aliana! Pakita na ko, Aliana! Marlon! Palayo sa lilo! Aliana! Ikaw nga akong tuyo. Tabahin nga ikaw, Aliana. Mamatay si Lula o si Kaloy. Kundi ta kamada sa tubangan ni Sir Philip. Ikaw ang gustong makuha, Aliana. Tabangi ko sa akong buhaton, Aliana. Dili ko mahimong tiyaan kining maong lilo, Marlon. Mao kinag-ilang kasilong sa ko. Oh, Kung diyaan ko kini, adunay mahitabo. pero di sa ko makatugot nga mamatay ang akong apuhan. Bangis ang grupo nga nagunit nila karon. Marlon! Ilag yung patlyon si Lula. Marlon! Unsay matabang mo na ako, Aliana. Gibati ko nga nag-ungaw na sa kamatayon ng akong mahal sa kinabuhi. Sige. Dadon ko ang lilo sa inyong dapit. Oh, unsa? Pangandam! Ha? Wala, boss. Miabot na ang laing minutos. At yun na natin sila ito, kaya niya eh. Kaburado ba ni mo, Jo? Huwag ka uroy ka ba eh? Wa na'y makapugong sa inyong kamatayon. Dili makamaong mutuman o sabot si Marlon. Ay, ayaw na, Noy. Sige. Bahala na mo. Tira na. Maloy mo, ayaw. Sige. Padapli na mo, sir. Kaya ako na sila bukan silang o. Ayaw taon, sir. Ayaw taon. Daddy! Daddy, ayaw! Biya. Ay, pagdool! Biya! Pero, Ay, pagdool nila! Dad, wag ka ba maluoy nila? Dili mahimo nga magluoy-luoy ta. Dako na kay tagpildi nining atong biyahe karon. Busa. Kinahanglan makabawi ta. Puslan man nga may traidor nato si Marlon. Patyon na ning duha. Sige na kap. Pusila na sila. Oh, karon dayon. Babaan na mo inigin yung kibuhat. Pagkarma mo. Abay, Marlon! Abay, tabang! Patyo na may abay, tabang! Ay! Hala. Tanawa. Hala. Yung ang dagat. Hala! Sige, dili! Naun sa man dagat! Naun sa man na! Tidal wave na, Dad! Dogon mo! Biya! Dagan! Mga tutas kalubihan! Pero Dad, sila si Lola! Pasagdi na sila ng mga matay! Luwas nung nato nga itong kagalingon! Tana! Dali na, Biya! Daddy, doon na lang kayo ang tidal wave! Padali! Hala! Paingo na din nato ang hikanting dagat. Wala. Patay lang kihapon ka. Ginoo. Ikaw na lang bahala na mo. Palubos namin si Lola. Palubos namin. Si Abay Marlon! Abay Marlon na!
sa ibabaw. Sa di pa sila madaan sa baon padung sa laod. Marlon, ang imong lola, huwag na maglihok. Luwas ang akong apuhan, Aliana. Oh, Baykaloy! Wa naman ni maglihok sa Baykaloy. Kinang madaan ko siya sa ibabaw sa tubig. Salamat. Nibalik na sa dagat ang tidal wave. Marlon, balitin Oh. ko sa iyo. Uy! Pukot! Si Aliana ka nang nasa pukot. Nagapo siya. Kinang matangtang na ko siya gikanan ng pukot. Aliana! Aliana! Oh! Wa na magliyok si Aliana! Aliana! Ganong nasul magkanang pukot, ha? Aliana! Kaun sa magkani siya nga. Wa naman siya magliyok. Ako siyang hawason diya sa pukot. Usa maron. Ayaw yun hawasan kita sa pukot ka na Serena, Marlon. Oh, Joe! Joe, ipawos ang armas ni mo. Mubuto na! Bubutugin eh. Kung mamatay ka. Jo, ayaw! Unsa Patay ka na, Marlon. Tiwasan ka! Unsa ba? Ayaw na patya si Marlon! Abuhin niya akong gamot, ma'am. Kailan mamatay nito, anak. Mamatay ni siya, ma'am. Marinas niya! Joe! Boss. Dad, ayaw patiwasin niya si Marlon. Nanay Serena, ayaw na patiya si Marlon kay magamit pa nato siya. Gusto si Bia, Joe. Ayaw na gilatis Marlon. Gapusan na siya samtang wa pa siya mauli. Ayaw pagkibalik Marlon. Ayaw. Kaya nadaanan ni mo ang Serena. Welcome, Marlon. Ayon man ang akong lula og si Kaloy. Aray. Usa naman. Patray. Salamat ka. Buhi pa sila. Ibutang siyang tangkal ang Serena. Rihok na mo! Serena! Naagdi ay ang Serena. Nakuha na to ang Serena! Ano yung nagsasalyana? Hinom! Da, kuyapan ka lagi. Maayo kayo nakamat ng kalagbuot, Marlon. Mambia. Ayon man si lula og si Kaloy. Og si Aliana. Ayaw ka bala kasi mong lola o higala. Luwas na sila. Wala sila malumos kay. Nagaid sila sa lupi. Salamat. Oh, si Aliana. Ay, si Aliana. Marlon, may mo ba? Kalimti ng Serena. Unsa? Mambia. Ayaw yung taon ni Unsa si Aliana. Dako siyang natabang na to. Ayaw na paglihok. Bago pa kang gitambalan. Pagitaon ko si Aliana. Kailangan pagitaon ako siya. Di siya mahimong pasakitan sa imong amahan. Asa ka, Marlon? Ay, si Aliana. Kiunsan niyo si Aliana. Ay kabalaka. Ay kabalaki ang Serena. Daan ang sismayong butanganan. Dili ninyo siya mahimong pasakitan. May mahitabo kung inyo siya pasakitan. Dili na mo siya pasakitan, Marlon. Pero kinahanglang mo sunod siya sa tanan na kung isugo niya. Dakong sayop kini inyo gibuhat. Wa ka na mahimo pa, Marlon. Diyan na siya sa among mga kamot ang Serena. Ug siya ang musab sa among kinabuhi. Pero ay kabalaka. Kay maapil ka sa pagkabulahan kung dili ka magsupak-supak, Marlon. Usa. Lahi na ang kalibutan karon, Marlon. Mas miuminto na ni kaysa una natong pagbiya ni. Ha? Dako na ang kausaban sa kalibutan, Marlon. Ug nakinahanglan ta nini ni Aliana. Aron makasurvive ta nining gubot ng kalibutan. Sir Philip. Sir Philip. Unsa ko lang gipanulti ni mo? Marlon, palapda ang imong panabot. Sa ako nang giingon,
Layo na kayo ang kalibutan karon ikumpara sa kalibutan sa una sa diyang may biya ta. Nakita mo na nga milubog na ang isla bao. Oh, Busa, tuod. kinahanglang masusi nako kung unsa na ang nahitabo sa syudad nga among gibiyaan. Oh, ha? Og ikaw, ayaw gid paguna-una sa pagluwas sa Serena gikan sa ako mga kamot. Kung dili ka gusto, nga amo na lang siyang patyon. Usa! Unsa man nga akong nahimutangan? Ngit-ngit. Naglisod ko sa pagliho. Oh, ni ako sa tubig. Pero niasap ko sa sirado kaay nga butanganan. Dili gid ko makalihok. Marlon, ayaw na nagsupak-supak ka si Daddy. Pero dakong sayop kining gibuhat sa mga man. Dili mahimo nga uason gikan sa dagat si Eliana. Mamatay siya. Hayog ka balaka. Nahibaw nga kung amahan sa angay niyang buhaton. Unsa magiplano sa imong amahan? Ha? Ibaligi sa Eliana sa bilyonaryo niya nga higala. Unsa? Taasa na ito kinabuhi, Kaloy, no? Naluwas pa mangyod ta. Doon ay miluwas sa tutula. Unsa? Si Abay Marlon. Si Abay Marlon ang miluwat na to. Pero wamang ko makakita ni Marlon sa ilaw sa dagat. Nakita na ko sa lula. Kusog kasi yan naglangoy paingon sa gigairan nato. Sigurado ka nga si Marlon ang ibong nakita. Eh, ulagi lula. Ulagi. Si Abay Marlon nakita na ko. Pero, nakuyapan lang ko. Oh, dyan. Ala. Ay. Kamu dua. Kamu paglangas ha? Ay! Ayaw nagbunlot na rin, Kaluya, pabayago na. Di pagka mamatay, Lola. Taas bigla kinabuhi. Tuloy mo! Oy, asan naman sabi ninyo na doon? Asan naman, ha? Asan naman? Ay, mo pala ka? Ano, dili mo madisgrasya? Disgrasya na mamingdaan, eh! Dihog na! Gawas na rin yung bayag. Aray! Dili mahimo nga ibaligya nila si Eliana. Mas dako ang makwarta ni Daddy kung ibaligya niya ang imong Serena. Gawas pa. Mas maayo nga mawa sis dagat. Aron dili na mo magkita pa. Pero, di ka maluoy niya. Wa siya sana to. Gani, gitabangan pa ta niya. Ang saan ng maong Serena. Kay mas gipili ni mo siya kay nako, Marlon. Dili sa mahimo nga mamugos ka. Kay wa mo kigugman ni mo. Nagkauyab na ta. Busa, dili na ni mo mahimong bakwion. Mambia, ayaw na lang good pamugos na ako. Mananagat raman ko ba? Samtang ikaw dato ka. Pangita na nagtao nga parehas ni mo nga dato. Dili. Dako na kayo kung na-invest nga pagbati diha ni mo. Gawas pa, dili ko ganahang itukmod ko palayo sa usa ka lalaki. Ayaw na lang good ka challenge ko. Marlon! Kung dili ka magani na kumaangkon, dili isab ka maangkon sa Serena. O dawata na lang nga mawa na siya sa imong kinabuhi. Suon man ang bahay ng simentado.
Ayaw na, magtimpon mo, aron mausar mo bantay. Ayawin taon kalimot, gatiguang na ko. Ako sa luya pa kayo kay. Ano biya ko malumos? Ay, lamig dali-dali. Dali mo! Dali mo! Ay, Sud mo lang, baya. ala, di na pa yun na iba nga simentado nga nabilan. Sud mo! Kaya si istorya, ay! Aray, inay! Sakit! Kaloy! Kaloy! Oh, Hello! Reunion na yun nato! Salamat! Salamat ka! Buhigin mo! Ikaw, Sab. Salamat na buhay ka pa, Ay, Marlon. abay, taas yun ikang kinabuhi, no? Sige, magimamat mong mayo diha. Ani mo magtapog diningtanan. Aron usar mong prisuan. Ug usar sa mong bantayanan. Pamiyahan. Unsa? Unsa'y plano ni Daddy Joe? Sunugon ng bay. Unsa? Mauna, sunugon ng bay kung magbabangbuang mo. Sige naman, Bia. Gawas na. Okay, sige. Mugawas ko, Joe. Pero ayaw ginagpasakita sila si Marlon, ha? Anong maluoy mo dyan nila, ma'am? Napatyuno naman sila. Ayun na lang pagantihi ang pagpatay na mo kay tagal may kinabuhi. Saman, gusto ka mo ba ni Ron? Ha? Uy, Joe. Ayaw pala po sila sa Kaloy. Naunsa ka man. Wapag ka maanan sa baba na. Bay, Kaloy. Ay na lang painit ang uwan ng Joe. Gusto na, anak, Joe. Dali na, magawas na ta. Pasagdi na sila diha. May gani-ganas, ma'am. Nga mulaban ninyo. Kung wa pa, impas-gapas na mo karon. Dali na, Joe. Nagaduhin ang pulsan. Aron makagawas sila bisan usa nila. Abay, salamat sa ginawas bindi mo, ah. Apo ko, salamat nga may balik ka. Pero kuyaw lang kaayong pagkabalik ka kay nagdakag tayo dalwe. Lola, Bay, Kaloy. Nabalaka ko sa kahimtang ni Aliana. Unsa? Hain naman dahil Bitaw. doon si Aliana. Bitaw! Kana ang gusto ko mahibawan kung hain nila gibutang si Aliana. Dikit ko magkalihok og tarong ining gaming prisuhan nga ilang gibutangan ako. Sarado pa kaayo. Pero maay na lang kagibutangan nilang tubig. Pero ang problema kung magkakawas pa ko din eh. Dahil kayo kinig ilang prisuhan. Dalian na ninyo, pa-repair ang pambot. Oh, kung saan naman ka? Makabiya na ba tayo ng isla, ha? Hapit na. Gamay na lang ang kuha. Giayo na ang pambot nga atong kasakyan. Katong tidal wave yun ang nakaingon ini nga nagkuba ang pambot, ha? Kayo na lang kay dili kayo ni taas. Gusto ka? Kaya kung taas pa kayo ni, sigurado kong ibandas na paingon sa layo nga isla. May kay kausar siya mula sa isla. Buti pa sabot nga dunay nagkontrolar sa maong higanting bawd. Ha? O kinsa man sa pagtuo nimo ang nagkontrolar sa maong higanting bawd, ha? Ang Serena. Unsa? Hoy, kakuyaw gudi ay kung tinuod man na ang imong yunahon. Dili may tabo nga masayod ko. Adunay sugilanon bahin sa mga Serena na makahimo sila sa pagpalihok sa dagat. Kung mauna, mamiligro ta ini kung niya pa ta duol sa dagat. Maogyo ka na may tabo. May tabo gina. Bulsa, dalias pagpanday ka ng mga pambot nga atong kasakyan mga kabiyatan ng maong isla. Daddy? Dad, mahimo magdiri ng imupat yun sila si Marlon. Ayaw ipasunog ang bahay nga ilang nahimutangan. Masunog yun kini kung dili mo sunod sa akong mando kining Serena. Unsa? Ay kabala ka, magamit ko pa ang tulo sa pagpasunod sa Serena
sa tanan na akong gustong mahitabo. Salamat, Daddy. O niya, mahimubag mo hangyo ko. Ang dili lang si Joe ang mubantay nila ni Marlon. Init kayo siya, Dad. Biya, kinalang may kadlukan sila. Busa, pasag din na si Joe. Nga mo bantay nila. Daddy. Ay, kabala ka. Hapit na ta makabiya na ng isla. Lola, giubo ka na. Saman, lain ang pamatin mo sa imong lawas. Man, nag-iubo lang yun ko, apo ko. Tugnaw. Gutong. Naunsa pa na sila, babay Marlon eh, abay. Kamuti naman gipagkaon to sa panihapon. Di lang muna mo pili, bay. Kay kuyaw kay kung muinit ang ilang ungo. O ila ta mahinaykan. Nakuha na raman nila si Eliana. Mao nga, uwan na tayo gamit para nila. Bastilan, mamatay na nagyapon ta ini. Magtampo na lang kita. Nga makalabang patay ining maong kakuyaw. Ay, Naunsa man ka, apo ko. Naglupaw man ka. Nag-uol na gyud ka sa atong kahimtang. Lola, kinahanglang madumduman na ako ang ilang gibutangan kang Eliana. Abay, nakasiguro ko. Nga ilan yun ninyo andaman og special nga butanganan si Aliana. Kasi rin nagot no. Maayo lang kung makaunuhon na sila sa pagbutang ni Eliana sa tubigan. DJ Max Remix. Marlon, hain ka. Dili ko makagawas diri sa ilang gibutangan ako, Marlon. Unsa man ron? Aliana, nakabati ka man ako. Katong Philip ka nang misangpit na ako. Pumatig maayo. Naibaw ko nga nakasabot ka sa akong gustong mahitabo. Pero kinahanglang magkasabot ha. Unsa man ang iyang gipanulti? Aliana, ugmang adlaw bubiyahe na ta. Pero kini ang ibutang sa imong hunahuna. Kinahanglang dili ka magunahuna sa pag-ikyas kung dili ka gustong mamatay si Marlon ug ang iyang mga kauban. Nakabati ka ba, Eliana? Ayaw gyud pagbuhat ug makaguba sa akong mga plano kung dili ka gustong mamatay ang... Kainit sa akong lawas. Kauhaw. Maglisod ko ginawa. Uy, naugan naman di ko. Abay Marlon, nagmata na di ka. Bay, Ay, lain na kong lawas, bay. abay. Doon sa masab ka? Giyaw na sab ka? Oh, hala. Nauga naman sa di ka. Tabang! Tabang, oy, tabang! Dili na di. Tabang mo, ay, tubig! Ugang nga lugar. Tabang mo. Tubig. Lala, nauga na sa lawas siya may Marlon. Naglayan na sa bangiyang lawas. Pinalang mapaligo siya. Tabang! Kaya may tubig, ay, tubig! Tabang! Ay! Tabang! Tabang, ibinin niya yung tubig! Oh, tubig, may tubig! Singgit ka ron. Tabangan niyo siya may Marlon, ay! Umuwi siya ang tubig, kaya mamatay siya! Tabang! Tabang! Dili, kinahanglan maligo si Marlon. Tabang! Pagdali mo!
Marlon! Naglisod na sa kaginhawa! Uy! Ukoy nagay kaning tuwan na di ay. Sige, bubuhay sa tubig! Salamat. Salamat. Sa iyo rin ang patyon, Marlon. Ibuwa rin rin gas init ug mamatay rin rin ka. Hilom na, Joe! Pagkuha pagdugang at tubig! Oh! Ano nagkagumo ito din niya? Dad, Ano ni? naughan na sab si Marlon, Daddy. O kinahalang ihumol siya sa tubig. Iipon ko sa nahimutangan ni Aliana, sir. Unsa? Ha! Unya nagmabuang ko, Marlon. Itipon yung kanako aron makasabot mo unsa ang pag-ikyas? Ha? Boss, andam na ang duha ka pambot nga atong sakyan paingon sa dakong yuta. Maayo. Magkabiya na kita ni Isla. Magkabiya na kita. Alabay! Makabiya na gurutan din sa isla, abay! Muadto na sa dakong yuta! Sir, may mo ibilin na lang ni mo sila si Lula o si Kaloy. Ibilin na lang din eh. Kana ang dili mahimo. Kinalandaghan ko kapilian nga patyon kung mapabungbuang sa pagsupak-supak nako si Aliana. Hain mo gid si Aliana. Unsa may inyo gibuhat ka, Aliana? Gusto kang may bao? Jo! Guruya ra gud si Marlon. Dali. Sunod mo nako. O kamong duha, Lula, Kaloy. Pabilin mo din eh. Nara siya. Nara sa Aliana. Kisod ninyo siya nagdakong kayong drum? Oh. Si Rina siya. O kinanglan yung nga ihumol og tubig aron di siya mamatay, dili ba? Ha? Aliana? Kumusta ka niya, Aliana? Aliana! Aliana? Nakabati ka ba na ako, Aliana? Nakabati gid siya na ako, pero ako, dili ko makabati niya. Karon nga nakita mo na sa Aliana, tingali, dili ka na magsupak-supak ka nako. Kay kung ikaw makahatag og problema sa akong biyahe, mamatay siya. Boss, andam na ang pambot nga atong sakyan. Sige. Para sa Serena. Sige. Adto siya ibutang sa dakong pambot. Pero ayaw gyud mo kumpiyansa, ha? Ayaw gyud niyo ablihi ang takob niya ng maong drum. Ayaw gud ninyong ibundak ka ng maong gram. Kay naa diya ang atong baligya. Hinahinayan na ninyo, ha? Ang sulanan sa sirena. Di na mahimong mabalik sa tubig ang sirena, kay naa sa tubig ang iyang gahom. Hinaya! Hinaya! Kaya na tamo nga, hinaya! Hinaya pag-alsa ang drum! Usa ba mo? Ana, Naa na, Boss Philip. Nasakay na jud ining dakong pambot ang Serena. naibaw ko. Pamati mo na ko! Mauni ang atong buhaton. Dali mo, dali! Ay, lagot, tukmad. Nilakaw na bita ko. Itaw, ang mugiro kay Kajoy. Ani, abi kay nagapabor man ka nga. Naggunit ka ng pabuto. Isog-isog tayon ka. Mabutan daw niya ka sa akong kubo niya. Suy, di papaka ng uno mo. Ha? Lola, wala naman kayo tingog-tingog niya. Dali, gunit na ko. Lain man ang pamati na ko sa kong lawas dong Marlon. Noon sa mga Lola. Maramang kong kihilantan. Usa, Joe, paim na tambal si Lola kay mura ko na sa gilantan. Parewi, tambal rin sa isla, oy! Usa, Guntahan na, Lola! Buwang na bitaw ka. Kumauna ka maam si Mulawas. Aba na, Joy? Kung siya, ma'am. Ma'am, aman na ni Muslula ka na yung gibati, ha? Mga aman na ni mo.
Ha? Aba, oy. Baka bang ka, oy? Ana sila isakay sa pikas nga bangka. Joe, Mamiya na gini tayo Obas, pita. tara! Ug ang drum nga ilang gisudlan ni Aliana na nasakay na nila sa pikas pambut. Unsa bay? Ulo. Nasuda ng drum si Aliana? Ubay kaloy. Ug makaluluoy kayo si Aliana nga naangin sa itong kabuang. Milihok man ang dagat. Sir Philip! May tingali nga di na lang ni mo na doon si Aliana! Hoy! Marlon! Wa na yung magkapugong na ako sa akong pagdaan ni Aliana. Bisan ang dagat, dili magkapugong sa atong pagbiya nining Isla Bao. Sige na! Dalian na sila sa pagpasaka sa pambot. Kaya mamiya na tayo ni Libina. Sige na! Oh. Uy! Naglangas ang sirena sur sa drum! Uy! Hoy! Unsa ba ni? Aliana, pamati! Mamiya na ta si Isla Bao. Kung muikyas ka gikan diha sa drum. Pamati ka ba ako? DJ Lax Remix. Ayaw din paglangas diha sur sa drum, ha? O ayaw din pag-ikyas. Kung dili ka gustong ipapatay ko sila sa Marlon, dito pikas pambot. Bangis siya. Wa siya'y kaluoy. Pero dili ako siya masupak. Kapitan! Kung makita ninyo nga moikyas ang sirena, diha, dayon! Patya si Marlon o ang iyang mga kauban! Ayaw! Ayaw sila kung saa! Ayaw! Kada ba? Murag magkasinabo tatag mayo ni Aliana? Ay, kabalaka! Mabulahan usap sila si Marlon kung matuman ko na ang akong mga plano nimo. Dili ko daw. Bisan unsa mohatag ko, di ko daw nga pagkatao. Bahinan ko sila sa imong halin. Sige na! Mamiya na tayo ni Pita! Sunod mo na mo, ha! Si Aliana. Abay, Marlon! Luya ka sa kaimtan ni Aliana, soda ng drum, no? Ubay kaloy! Ug ako ning sa ang tanan! O nga na nagasulti bang kaan, ha? Dili man sa nimo sa kung nga madakpan siya balik. Akong sa ang tanan kaloy! Tungod kay siyang gipangayuan akong tabang nga maluwas mo sa kabatayon. Mao nga nagmugna siya og dakong bawd gikan sa lilo ngayang gibantayan. Aron makabalik dayon ko sa isla. Kung mao, gamanan din na si Aliana nga si Rina. Siya gyapon na makatawa nato karon. Usa? Gamanan magkahadiay na siya. Mahimo din niya ang pagpadako sa bawd aron ituwad lang ilang bangka. Di na niya buhaton. Kung mag-ungaw sa kamatayon ang atong kinabuhi may kaloy. Ha? Pinangga juday ka niya anang Aliana? Di lang gyud siya makabalibad kaloy. Og nakonsensya ko sa kalisod nga iyang giantos karon diha sa suod sa drum. Bitaw, no? Kaloy, Aliana, oy! Unya, unsa may atong buhat rin ini karon? Magpauyon-uyon lang unata ni Sir Philip. Layo ka ba ta sa dakong yuta, Kapitan? Doon na lang ta. Nakakita ka anang nagbadli sa tubig sa unahan. Oo. Mauna ka na ang dakong yuta. Unsa naman, Kapitan? Layo pa ba ta? May nakita kong badlis sa ugang yuta, Sir Philip. Og mauna kini ang atong rombohon. DJ Lax Remix. Ganina raman ta nagbiyahe, abay, oy. Init na kaayo. May kaloy. Isaad ako eh. Bisag unsoy may tabo, di gini mo pasagdan si Lola. Nung sa man kabay, oy. Sige naman nagpanugon ako, ana. Kadalagaw ni mo.
Mao na imong isulti. Kulbaan man sa tanimo, abay, uy. Wa ta may ibaw sa may tabo inig dunggo na to anang dakong yuta. Mao kon makahigayon mo sa pag-ikyas. Dad asalayo si Lula. Ngano di ay ikaw ba, ha? Ngano di ikaw? Unsa may plano nimo? Kung makasiguro kung makasibat na mo, ang pagluwas sa sab ni Aliana ang akong una-unaon. Oh, Oh, kita na sila sa akong yuta. Pangandam, bay kaloy. wala no. Ikabuhi man ko na imong plano, abay Marlon, ay. Kuyaw man na. Unsa ano malang kon? Madakpan mi nila. Ayaw pag-una-una nga madakpan mo. Ang una-una nga makaikyas yun mo. Unya, asa man ta mag-abot kung magkaikyas namin? Ako na yung mangita ninyo. Basta sa norte lang yun mo paingon. Kay pangitaon tara mo dito. Idaw. Naglain na yun akong kabuhi. Bay, kasukaon ako. Dili naman ni komedya, Di nagyun ni komedya. Si Lola. At di managin si Lola, ha? Ayaw, sige, balik ka na, bay. Uy. Kinang na ako ni balik-balikon. Aron di ka malimot. Hindi mo gid ko malimot na, abay. Doon na ko pa. Ay! Nayabag man mo! Ayaw mo nagimunalan sa si abay Marlon! Naunsan naman na! Sinaunsa? Ay kabalag ka. Hindi mo sunod. Ah! Sige. Sige na! Kapungusa sila! Sala. Kasikit sa ko. Abay Marlon, tapang abay sakit. Bay, di na ko malihok ang akong lawas. Abay, giputos tagpukot, abay. Oh, uy. Sa maning nahimutan nga na to. Ngit-ngit man. Nang kaganta, abay. Gisakay na nilagda kong van. Dili. Kinalang makaikyas ta. Dili na yun na mag-aikyas ini, abay. Humagkanit ay kalibutan ng gisuratan nila din eh. Pero si Lola, hain si Lola. Lola! Lola, hain ka! Niya ka ba sa sud? Lola! Ala, abay. Wa man mo tubag si Lula. Agoy. Natigok naman kahato si Lula. Lola! Hain ka, Lola! Pagi si Lula din ni abay. Aliana! Muragwasa din ni si Aliana, abay Marlon. Hain mo ka nila ibutang si Lola o si Aliana. Hain mo ka nila ibutang si Lola o si Aliana. Dahil, ma'am, asa naman sa mida doon sa imong amahan? Hala, sakay-sakayin na lang na si Daddy. Pero akong apo, hain man. Nara sila nang nag-una na tong van. Kakuyaw ko ninyo, nakakuha man dayon mo og van. Buhi pang mga koneksyon ni Daddy, Lola. Busa, sayon gud ang atong paglihok. Ayaw ka bala ka. Di mo nilapat yun. Pero akong apo si Marlon, base nung ilan ng patyon, abi kay nakuha naman nila ang ilang gusto. Dili pat yun sa kong amahan si Marlon, Lola. Tungod kay ako si Marlon. Uy, kung makaangkon ka sa akong apo, mura manigo sa kabutang lang. Tungod kay mga ni tinuod la. Karon nga mabalik na mi sa among mansyon. Ako na ang tag-iya ni Marlon. Unsa, mahana mo? Dako siya plano sa Serena. Pero ninyo, ako na ang bahala ninyo. Labi na ni Marlon. Ma'am, mabuhi na lang, Nakuha naman ninyo ang Serena. Sorry, Lola. Pero
Mag-agad ra gid ko sa akong DJ amahan ang Lax bahinga. Remix. Ang ako lang ipaniguro ninyo, nga dili mo ipapatay ni Daddy. Kana lang. Kinahanglang mamatay ka ng Marlon, boss. Ay kabalaga. Anak pa doong kanataman. Pero sa pagkakaroon, gamit pa sa tanang nato. Aron dili masupak nato ang Serena. Imo yung ibaligya ang Serena, boss. Kinahanglan mabaligya siya. Gikontak na nako ang higala kong bilyonar. Maayo. O salamat sa imong pag-abal. Kasaligan ka, Chief. Ay kabalaka, Chief Ukar, parehan mo na. Okay. Kaya mabulahan ka o ang imong mga sako. Kana. Maunay akong giapas. Diba ko? Parehas nagdagan sa utok, Kap. Bitaw, boss. Pero asa man ta ini karon? Sa akong bay bakasyonanan sa bukid. Mawa. O sige. Larga. Kinalang ato ng taguan ang Serena o ang iyang mga kauban. Marlon, hain ka. Oh, dili ko mabati si Marlon. Unsa na bang kaning dapitang ilang gidadaan ako? Mga dautan sila. Mga dautan. Mauday nga dili gyud mi mahimong musagol sa mga tao. Kay mga dautan ang tao. Kinahanglan makatangtang ko sa kong kapos. Pero ngit-ngit man na bay. Kaloy, pangitag agi nga makapaduol ka na ako. Aron mabadbad mo nga akong kapos sa luyong. Sige, sige, sige. Padayon lang tingog niya. Kay napupadool ko nimo. Dire, iya ako dire dapita. Dali, Ay, oo. dali, Kaloy. Hala, mitungas naman na sa bukid. Doon na natas sa Mumbai bakasyonan sa bukid, Lola. Layo-layo man sabday mo sa silingan. Dili magud mi ganahagdagang silingan la. Og ikaw, aron dili ka mapasakitan. Sakay-sakay lang ginang akong daddy, ha? Ayaw siya pasuka. Wa ko mahadlok mamatay, oy. Ako lang apo, si Carloy ang akong gikabalakan. Ako ra lagi bahala nila. Hala, mihunong na ta. Ni ano ta? Nakakita ka ng gate? Mauna ng among bay. Uy, niagad mo sa bukid. Oo, Lola. Ni amis sa bukid. Og taas ang paril sa Mumbai. Busa, way makakita ninyo. Ang daotan nga sama sa imong amahan. Maniguro yun na nga dili makitan sa uban ng iyang gitaguan. Ayaw na lang lagi pagsaba, Lola. Uy, Wala bay. Mihunong ng bala bay. dali ang pagtangtang kapos sa luyos akong kamot. Dali! Agoy, kagahi. Dili masad di maliyog ng kamatay. Uy, may abli sa putahan ining van. Musta ng mga way ayo, ha?
Uy, ang wa madani utang kabubuton ang nangabdi sa baan. Hilaw! Oh, Amo ning balwarte. Ay mo pagsupak-supak ha. Sige! Hawasan sila! Huwag ibutang sa tangkal sa mga iro. Hain si Aliana! Hain si Lula! aray! Hinay lang ka ako! Nayabag na. Sakit akong bukto na! Aray! Palungan ka lagi. Ngano man ka? Ngano ka, Juang? Ano ka? Sabaki ka! Sige! Pisuhan na sila sa tangkal sa iro. Sunod! Sige na! Aray! Alo! Alo! Lula! Ayaw lang mo na pagsupak-supak ka na matawa na, Lula! Bitaw, Lula. Ayaw na mag-meldit, ha? Saan mo sumudi ka? Aray! Ay! Aray! Mambaya, asa man to sila na si Marlon o Kaloy? Ilain sila og kwarto, Lola. Ayaw ka bala ka? Kay ikaw, ari ka na ako. Ato lang ko tipo nila, ma'am. Ayaw, arira ka na ako. Og mahimo ba, Lola, ayaw na lang pagsupak-supak? Kung dili ka gusto nga masakitan. Mo dahil kong pasakitan, ma'am. Dili ako mo pasakit ni mo, Lola. Kakita ka ng mga kauban ni Daddy? Sila ang mapasakit ni mo. Busa, ayaw pagbuwag na ako. Sige, ipakanaog na ninyo sa van ang Serena. Ilaw sa swimming pool ka ng drum nga gisudlan sa Serena. Hello, brother. Oh, diyan ang Serena. Imo na siya kung mahatag mo na ko ang kantidad nga akong gikinahanglan. 2 bilyones ang balor sa maong Serena, brother. 2 bilyones! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ni naginapustang sugilanon. Awit sa Lilo. Sa panulat ni Generica Vidal, sa direksyon ni Alex Lara. Music and Sound Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Ariel Mancao. Dalit ka na to sa RMN Drama.